adlaw mga kainday. At kami dito sa akong magulang nga, mahilot nga. Pating ugutok. Ang bara. Kaya namin trabaho. Init. Ini tabako dari sa magulang. Tara. Parang ang talisay ba yung so? Ang anak ka, kanding nga gamay sila, puti gyapon. Ayan. Let's go somewhere. Naghan kayong mangga dili guys. Pero hindi amo guys ha. Gagaw na mo ilang bato ini nga mga yuta sa mga mila ilang mga yutsak bahin naman ni sila na nakaangkon sa mga manggahan sa gwilasan sa mga diha start na karon panghanom og mga tabako ang mga people dari sa Lapangan City kay uwan-uwan naman pas pakain mo baklay akong busing kuha naman ganyan sila ni upuan kawayan ang sila talong o grabe yung kahig ilang balay